Ano yun? Man, hilak. Hindi ka kalikasan. Nagsing mga ampo. Gano'n na yun. Tiri lagi. Ano dyan dyan ka? Saan ka trabaho? Dyan? Dyan? Wala ka na siya? Oo, kita yun. Ang bata? Diyan mo ni Karya. Yung mama de dari. Mato na kayo maka... Baka na kasi yun. Ano maglampaso dyan? Malampasok lang di. Mato na kayo nagwapo na, bi? Mura lang kagrang ni imong papag. Ano man? Kaya batas ng aman. Hoy! Hoy! Das kuya, dandan yan ah. Nasaan dyan yan? Nakatawid na ka na? Badal na kang orientation ko. Mato kayo rin. Oo, padara ko niya. Amping dyan. December 12 pa. Ang sugod. Muli mo. December 12. Titiri dyan. Hapit na bas tiri ko nung pirahan. Yan po si Tatiri nak. Lugay pa rin nak. Di ko makapanglimos karong katapusan. Katapusan. Ikaw naman mo na kongan. Palit Ikaw na. naman sa inyo. Asag di naman. Sige na, amping na mas trabaho. Okay pa pag-radyo ni Kuan na eh. Tatay. Napa, ako sa kuman. Aw. Sige, charge na. Wala yung gasto-gasto bateri. Ay. Dahil sa may mga Android birthday na eh. Bawal naman kawa. Siguro dyan kay... Yatak sa nangati. Ano si Tiri? Si Tiri, operahan naman. I-admit naman ko sa dos. Ijar mo itong birthday Tiri. Tris? Naman. Ay, ampo na ito ka na. Ampo. Gamay ko na. Yung birthday Tris. Pero sa dos, ba ito na sa 1. Hospital ba ito? Ipapahawado na. Nag-birthday mo na inig na December. December 10, man, wala naman na ihanda-handa sa pahuway sa pad. Wala naman sa pagka-busy. Kuan man, krisis magparahon. Ay, ginagmay ko, pansit nga na. Magbadara ko ni mo na eh. Mag-birthday ni mo. Andiyan kayo. Sige na, pinabas ko na. Mga Mayo siguro. Ay, Mayo. Simbir pa gani. Lagi kang trabaho naman ko siya. Pagkakuan, December, di man po basta-basta di ka ulit. Kay December, kung sa magsugod trabaho. Gamhilak day. Sipon ko, nagkuhan ko sa imong kanya. Andiyan ko sipon. Marjorie, imong sakit ra ba dyan sipon? Napas gamay pa ka. Sikap na imong ilong na kay madi na Masing malakon sa kang naisa hinus na dyan na. Pa-check up ka. Kuhan niya rin padung mo. Lakaw at tos. Sige, babay na ate. Sige, babay na, babay. Amping ka na, amping. Imam na. Ate. Okay dyan. Napasok. Liman. Liman. Gusto mo isang gusto. Isang gusto. Isang gusto po. Angay mo pa siya. Video sa ati. Nag-practice sa video yung kaya lang kumbing nga lang katulad po na tayo sa experiment o gumot ba? Nga na ba? Ngayon na dun. Ay, lagi gana. Kasi ba naman ito na dahil sa tayo basing. Babalik ka sa day. Babalik ka akong nanay. Balik. Ha? Hala, ang taas sa lagig ng video. Lagang ko video tunay. Palimos. Tabako ka. Sa tabi ito din himo rin nagsugod sa tabako. Nga din yung luwas ang baba. Ano sa puno asin. Ngayon gamay, masama gamay. Pasang ngipon, maado na dahil doon. Tabako ko.
Tapi ko kapo dai. Ano kung ginamay ito, palado na mahabagan. Ito ang pang Ko ang karon. Di ba palado yung kung ano ka na po dahil hindi ko mapanihapon, kaon na magkaon. Mandir, kaya ako na magkaon. Manay. Hindi ko kalikasan. Kasi mga ampo, gano'n na yun na. Tiri lagi. Sa anak, di lalim na pero asal manilak. Asa pag kuma, okay ra lagi. Ang ampo, gano'n lagi, tabangan ko ng ampo. Binayasa ko, may ginoon. Lagi na kung isalig lang ito tanan. Salig. Dili ba? Beritahusan ko braho na ron si Bingbig nagdumot na ha. Yung silbi. Apa beritahusan ko agtaman tulo. Katawar mo na mo. Naman tuloy. Si Teresien kasi ikaw nujang pangatsing si Bingbing o sa tamor. Pero wag titira. Isang tumutamon niya. Gatas po. Ang idahang Shampoo. hapin sa kanang bisong lagi magdugo man din na. Kanabuan. Hinilat. O shampoo. At shampoo na lagi aninan ron. Pareto ko. Shampoo ron. 500,000 na ha? Ibali na 500,000. 500 pesos na nanay. Half million. Ba't talaga? Di na naman mga doon para gasolina. Kay kuha rin 500,000 man. Cool down. Nandiya, maray pa tayo correct me if I'm wrong. Nandala, are you coming to me? Nanamadimtaan na dyan na yun. Nay. Iti ka. Na, bahala ka. Siya, just ginoo na magdemon ikaw. Siya, just ginoo. Nay, mga kayo, boys, eh. Release forgiveness. Ikuan. Morning nga, correct me if I wrong. Paano yun eh? Ano ba inin? Magpapagawa English kay karaming morning kami meron kang buhat nagapang pero luwas niya itong bahay mo. Dahil sa ato. Nga lagi naghan na may masawa, likado. Ano, Beng? Anong kamo ito na mo? Ay, pag konding tingog din asa pag kondi ting Kaya ting. may dyan kaaway dari. Isa man. Yung suupod. Chay sa. Ana, hani ba palitan dato? Palit kang gold cake. Balik ka ba sa gusto kanin? Ano may mong palitan? Ilangan, bajan. Uy, pandali, sure naman ka. Maritis ka ha. Kuan. Ano may mong ganyan na, Beng? Baho-baho. Paan nga. Ano man, Beng? Si Sarah papilihan rin ito, kaya siyang gusto. Kato dyan tiyo lang tambantuloy dyan kagingan ng Kuya Ajoy mo papa. Palit o isda po sobra. Tambantuloy! Balang rin. Mahal man, mga isdang mahalon. Taman tuloy na laman. Saan ba mag-budget kasi po ng kwartang 5,000? Kuha ay pila ka zero. Basig ako, basig dihang kwarta, maglabad dyan ang o. Kaya yung 5,000. Pero maado na lang, magkajod. Salamat si Ginoo kayo. Oo. Masapo po ng imuhang kanang yung hinilat na masamad karabuan. Masapo po. Ay! Sus, Ginoo, kung di pa kapirangga namin, sus, Ginoo. Kanang mga binabaan na nga, digit na. Ako naghapon. Pila pag sa kagat. Hilang ba siya? Ginoo! Kinsa Kinsa may mo disiplina ni mong namakasbay. Alisad pag si Romeo mo disiplina ni mo kay nga mga jugluto na rin. Kaso nga ni plato. Pangmuswer ng plato pangmuswer. Ay, sanay nalinga daw. Ay, sanay nalinga sa leon ah. Ay, isa na pagkatawa. Sus, Ginoo ko. Ako pagaling nga, dako kong problema. Ano ba? Apit ang stress. Anak ka. Katawa na mo problema, di magsikip ang daot. Kay why grasya mo ako, tanawag ako. Grasya ha, grip. Oh, sus, Ginoo. Wa, kumanglimos. Ay, ako rin ang limos. Nga, ibas pa sa ating mo naglimos. Ama ka di siya baka nang limutin, nagsungkod-sungkod. Mawari na kang limos. Malimos sa ito. Asa mo Ginoo, pa po nagluhog pa siya, no? Nagpasyalo na, Beng, kay bata pa ko, Beng. Yung Beng, patalit na rin ko. Pero legit ang mga apo, Beng. Apo. Aning pati sigarilyo sudi na. Gikuha ka na ni ka, makuan ka, magkakat, o mga paulahatis bay, nga mga sugo na mo, mga sa plato, mahoro na. Dako man na to, pagkuha ng daot.
Abog-abogan din mo sa raptor. Tako. Sakay ng raptor. Pag-iwan din ako yung sagay. Kana rin sugot. Tagtaw mo na. Kana, iabot na siya wala din naman susiksik kaya at least yung jatang magkubra tas gikas 5,000. Ibang ito? Buin. Batong sakay ka na ba? Yan ang kanan. Video. Hi guys. Hey guys. Nangyari ko na rin kayo ng limos kong nanay na. Palimos. Nagdagay tabako na rin si ibang limos. Tabako na ito. Limos ko. Wala sa dito sa Hi guys, muli nami. Bye-bye, Nika. Salamat. Ang bingos na dahil. Day, ito na ta. Hindi na tayo ay migda. Kay hanggang sakit na po nang sunsunan na to. Kunin niya. Sunsunan Hindi ka nang kamong gamay. Hi guys. So sa ila dia ito nami. Yeah. Uwan sa maning basa-basa man eh. Dali. Thank you so much for coming. Salamat sa ati noon. Ikaw matudto sa Balinsay? Oo, sang simana mo may klase. Kara, nagligo nagleksi. Kay alam ko na po dai. Pod. Okay naman sa kayo. Kuibis kayo. Mag-atin pa mga kuibis. Muarang naman tira to sa gigdanas. Ka. Kamu na po dito. Hindi na magbing-bing. Mabalo pa na. Okay na. Okay na. Paba na. Soba na. Bye-bye, boy. Tara na. Kapurdoy. Sikat na si Marlon mo sa vlogger pod. Yan sase? Marlon ba? Marlon. Ayaw ban. Kapurdoy. Mga kapordoy, mga kamanok, mga kabisaya, mga ka-dragon fruit. Ah, grabe. Nga, nang tabagaya. Di ako- Ayo, mga ka-driver. Mga ka-driver. Diyan na po taon ko sa Malaysia. Ay, sa pod, puli. Sabok dito dengan tao. Mga tao ko makakait. Dengan tao dito eh. Dengan tao. Isod po kabangan yung may tao maluway po gana ko pa eh. Mga barang Ito na mitay. Mangungam din ang next time. Nawara. Ika mga ikano, may kanayo. Na, ako na. Correct me if I'm wrong. I'm wrong. Ang tanay mo. Ay, tasrip po ako. Ha? Tasrip. Beng! Kwasa kapadas, Beng, be! Tasrip, Beng! Hinog, kapadas, kwasa. Pa doon. Kaya itong gikuskus na ha, katong buok ba? At ni buok-buok, tibuok. Pila ka buok? Isa. Dali, kadi ka na pa ito. Balin siya, mga ba na ba kung ka nga isa? Matuday na. Dali, kami kung dakat. Magali na. Kamu sa lagi. Dali na! Ay, uri. Pariha naman! Hala, lamig ng lagi. Kau. Mana improve sa Mario Lapirito. Gada ka ningan. Diba? Gato nito kay ano ma? Ha? Bye-bye! Arong ma, lingaw po ba? Adto ba mo ah? Ano sa Dito corner kayo ay gawin ito. sakto ra mo yung gawa na kaburada no? Sakto-sakto. Moments later. Uy, good morning sa badi ha. Hello, good morning. Kan guys, kung luto ko, paliya, grabe ka lato rin eh.
Kaning palaya dito sa ubay yung sa kalanaan. Ano ni tanan? Luto ko magkita na og itlog. So maghiwa sa ako guys, bawal maghiwa nga mag-video kay kung sagot si Juan. Bisa ba? Taba ka. So isa lang kay saan na tuguan na ba? Madabong siya. Madako. Madabong pa. So guys, arang-arang ang presyo sa mga gulay dito sa Ubay. Kaya ni hapit mami sa Ubay kay namigi palit. Parang batuharag mga utanan dito kumpara sa Valencia. Baka. Diyan na guys, nahiwa na ng kampalaya. Anim butang gamay asin. Diyan, nagdili na po itlog o panakot. Ano mang asang video ka rin? Nara ka diha, waka na nakakita ka nga. Sirip dyan man. Pagluto ko kon guys, kanana ay lawit ko. Kanana sabaw. Kamay ra dito dito. Ay kabunggay. Kanira. Wala. Sebab pada mana-mana ni, kalau susu redai, warna kulit mana. Ano mang asam video ka rin? Nara ka diha, waka nakakita ka nga. Sirip dyan man.